Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa sa kanino. Padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na din sa atong nasod karon ikatulorong adlaw sa dako kayong mga rally nagipasiugdahan sa taga Iglesia ni Cristo nga sektor, KOJC ug uban pa nga mga sectors relihiyoso ug civic. Atong iampo nga unta mo resulta sa malinawon apan malampuson nga pagpahayag sa atong mga gihuna-huna o gibati o mamati unta o mo respond sa Diyos nun nga paagi ang ato usab nga mga government leaders, ang ato usab nga mga benefactors and donors, atong iampo nga unta hatagan sa mga grasyang ilang gikinahanglan balos sa ilang pagsigig palit og slots aron matuman ang ato mga proyekto dinhi. Sugod na taron og retouch aning pintal nato dinhi sulod o nang nanatay gipanghimo diri murag samok-samok na tan-awon pero para manis kaayuhan agwantahon lang ni nato. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, o Amahan sa tanang kaayo, himua nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo, sanglit ang pag-alagad kanimo mauman ang among way tinutubang kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa karong basahon sa Makabeyo. May usa ka gulang-gulang na nga tinahod kaayo nga magtutudlo sa balaod nga ginganlan og Eliasar, kansang baba gipugos sa pagpanganga aron mokaon siya og baboy, apan gipalabi niya ang usa ka dungganan nga kamatayon kaysa usa ka kinabuhi sa kaulawan. Busa giluwa niya ang karne ug miadto siya nga mahinangpon sa dapit nga pagasakitan. Gipakita niya unsaon sa usa ka tawo sa pagbaton sa kaisog aron pagdumili sa mga pagkaon nga mahugaw, bisan kun di kini pagabayran nila sa ilang kinabuhi. Ang mga lalaki nga mao'y nagdumala sa sakripisyo, mga higala kanhi ni Eliasar sulod sa taas nga panahon, ug tungod niining panaghigalaay giingnan siya nila sa tago sa pagdala og karne nga mahimo niyang pagkaon subay sa balaod. Igo lamang siya nagpakaron ingnon nga mikaon og baboy, miingon sila og giingnan og niining paagiha dili siya patyon.
Apan si Eleazar mihimog usa ka hukom nga takos sa iyang ubanon nga buhok ug sa iyang kaugalingon. Tibuok niyang kinabuhi nagpuyo siya diha sa hingpit nga pagsugot sa mga balaan nga balaod sa Dios. Busa mitubag siya, patya ako karon dayon. Ang maong paglimbong dili angay sa usa ka tawo nga may panuigon sama sa ako. Daghang mga batan-on maghuna-una unsa nga mangulipas ako sa akong pagtuo human sa akong kasiyam ka tuig nga panauigon. Kun magpatuso-tuso ako nga mikaon ining unod aron lamang pagpuyo og dugang nga diyutay panahon, kini magdala kanako kaulawan o magpahilsalaag sa daghang mga batan-on. Sa pagkakaroon, mahimo tingali makalingkawas ako sa inyong pagbuhaton kanako, apan mabuhi ako o mamatay, dili ako makalingkawas sa Dios nga makagagahom sa mga tanan. Kung mamatay ako, karon nga maisugon, kini magpakita nga angay ako sa akong taas nga kinabuhi. Kining magbutang usab og usa ka maayong panig-ingnan sa paagi nga mga batan-on, kinahanglan andam og malipayon sa pagkamatay alang sa atong balaan nga tinuod nga balaod. Sa pagkahuman niyag sulti niining mga butanga, miadto siya aron sakiton ug ang maong mga tawo nga nagtratar kaniya nga maluluyon pipila ka gutlo una pa kini mahitabo karon mibatok kaniya tungod kay naghuna-huna sila nga siya nagsulti ingon sa usa ka tawo nga buang. Human nila siya bunali nga hapit na siya mamatay, miagulo siya og miingon, ang Ginoo nagbaton sa tanang balaan nga kahibalo. Nahibalo siya nga makalingkawas unta ako niining makalilisa nga alantuson ug kamatayon. Apan bisan pa ni ana, siya nahibalo usab nga malipayon ako nga nag-antos niining mga butanga tungod kay nahadlok ako kaniya. Busa namatay si Eleazar. Apan ang iyang maisugon nga kamatayon, gihandom ingon sa usa ka mahimayaon nga panig-ingnan, dili lamang sa batan-on, kundi usab sa tibuok nasod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat Sa Diyos. Nagalig-on ka nako. Nagalig-on ka nako. O Ginoo, pagkadaghan sa akong mga kaaway, daghan ang nag-ingon ka nako. Daghan ang nag-ingon ka nako, walay kaluwasan alang kaniya diha sa Dios. Ang Ginoo nagalig-on ka nako, apan ikaw o Ginoo mao ang akong tamin. Akong himaya imong gibangon ang akong ulo, sa pagsangpit ko sa Ginoo. Iya akong gitubag gikan sa iyang balaang bukid. Ang Ginoo nagalig-on ka nako, sa paghigda ko diha sa pagkatulog,
nahigmata ako. Kayang Ginoo nagalig-on ka nako. Wala ko mahadlok sa daghanan nga mga tawo, nga nagalaray batok kanako sa tanang kiliran. Tindog o Ginoo, luwasa ako, Diyos ko. Ang Ginoo, nagaling ka nako. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mipadayon ngadto sa Jerico ug samtang miagi siya, may usa ka dato nga ginganlag Sakeo nga pangulo sa mga kobrador sa buhis nga naninguha pagtan-aw kon kinsa siya. Apan mubo si Sakeo ug wala siya makakita kang Hesus tungod sa panon sa mga tao. Busa midagan siya una sa panon ug misaka sa kahoy si Komoro aron makakita siya kang Hesus nga moagi ni adtong dalana. Sa pag-abot na ni Hesus ni adtong dapita, mihangad siya sa kahoy ug miingon kang Sakeo, "Kanaog dayon Sakeo, kay adto ako moabot sa imong balay karong adlaw." Mikanaog si Sakeo pagdali ug sa dakong kahinangop midawat kang Hesus. Ang tanan nga nakakita niini nagbagulbol, kining tawhana namisita sa balay sa usa ka makasasala. Og mitindog si Sakeo og miingon sa Ginoo, "Sir, paminaw, ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabus, ug kon ako nakalimbong kang bisan kinsa, ulian ko siyag 4 kapilo." Si Jesus miingon kaniya, "Karong adlawa miabot ang kaluwasan niining balaya, kay kining tawhana kaliwat usab ni Abraham. Kay mianhi ang Anak sa tao aron sa pagpangita ug pagluwas sa nawala." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang kaluwasan gipakita ni Hesus nga 24/7 available para natong tanan. Lingay mong tupad na gusto kang maluwas. Why dili gusto nato Nya ang kaluwasan available. Dili non-billable. Si Saldico ngaming butyag bahin sa ilang anomalya sa budget,
nga karon mi resulta nga ang head sa DBM nga kadto si nga nato Pangandaman og si Executive Secretary ni Bongbong Marcos si Bersamin o ang iyang Undersecretary nga Bersamin sad nang resign for delikadesa. Grabe ka itong pagsulti ni Saldico kay sila manggong kuyuga. Mao na ginaingon nga kung ang musulti gani ang imo na ganing kuyog duol kay tinuod. Dunay gibug-aton ba kung ang musulti imong kuyog. Mao bitan na nga pangitaon dahil na og nay madakpan usa kawatan kinsay imong mga kuyog. Aron makuha tong tanan pasultihon og magka-jay bilang storya kay sila may kuyog tinuod. Mao na kining pag-angkon sa kamatuoran mao ang gikinahanglan first step para sa kaluwasan. Ang pagpamakap, ang pagtabon sa kamatuoran mao'y makapaimpierno nato. Ang nahitabo karon nga rally sa ikaduhang higayon mo congratulate na sagkos taga Iglesia ni Cristo. Sila man gyud mao'y main nga nagpa-schedule ni announce og ni organize ni ining peaceful rally for transparency, accountability and justice. Og ila ginang gipamatud-an karon og mi uban sad ang matudpas balita ang katong KOGC, GIL o uban pang sektor sa katilingban nagibana-bana matud pa sa social media mga 6 million ang nagrally ron sa tibuok Pilipinas. Pero kung ang ang mga DILG secretary ba na maoy pa kuanon pa estimaton na arakonos mga 500 to 600,000. So gikuhaag usa ka zero. Ambot og kinsay sakto pero makita man nato sa kuan nga baga gyud kayong tao. Nga magkapundok na ganing mga tao magrally do na ginay impact din his ato og sa gawas sa nasod. Nya ato man sa nang katungod. Muna congratulations mga Iglesia ni Cristo nga mga leaders sa pagpasiugda sa pag-exercise nining atong freedom isip mga Pilipinos sa paggawas sa atong gibati, gihuna-huna, batok sa nagdumala sa atong gobyerno, sa atong mga sinuhulan. Kaya kani manggod sang atong gobyerno, gahom manggod na siya. Kita'y nagsuhol nila pagkupot sa atong gahom. Lisod kayo na kana bang ang imong gisuhulan pagkupot sa imong gahom unayon ka no ingya imong tupad ing na wa kay gikasaway sa ato rong mga sinuhulan atong sinuhulan gikas presidente hangtod Dios barangay officials mga sinuhulan man nato pagkupot sa gahom nga nasudnon tuwa sa executive, gahom sa paghimog balaod naa sa legislative, gahom sa pag-implementar sa balaod naa sad sa or pa-analyze sa balaod naa sa atong judiciary. Mga sinuhulan na nato pagkupot o gahom. Pero kani manggong power matud pas pipila ka mga inilang mga tao naghimo sila mga statements nga hangtod karon ato ginang mahinumduman kasagaran nato nga matud pas in English power corrupts, absolute power corrupts absolutely. Sabot mo na
Mura manggulmog namingaw ako, gawa ra ba sa ko kasabot kayo. Kanila lagi mag-istorya tang pulos-pulos sa mga bugo-bugo, no? Ang akong gamay nasabtan ana nga kini kunong gahom mo kurakot yun nato, mudaot, muguba sa atong pagkabuutan. Unya ko ng atong gahom, absolute kanang kitagi pinakagamhanan, kita say pinakakurakot. O na, kaning nangurakot karon gikan sa presidente hangtod na ris kinaubsan, dili lang karon na administrasyon, sukad pas una nga atong naabutan, mga siguro, mga pila na kadekada since 1970, hangtod karon, lain-lain lag naong ang korupsyon, nagsugod na ni sila ka-corrupted sa gagmayng mga gahom. Gahom dias pamilya, gahom dias eskwelahan, gahom dias opisina, ginagmayng mga kurakot. Sama ni Sakeo, ginagmay-gagmay patong iyang kurakot. Hangtod nga si Sakeo nahimog yung officer sa mga tax collectors. Ug ni hakot sa siyag dako-dako nga korupsyon. Mo nang nadato gyud si Sakeo. Gilingay mong tupad. Yung naasag kay pagkasakyo. Si Sakeo, gamayng tao, pero dako siyag dahom. Head good siya sa mga tax collectors. Mo nang dako-dako siyag nakurakot. Ang nakanindot ni Sakeo, kay doon naman ko'y mga tao nga misikat ug usanas ni sikat atong panahon na si Kristo ang atong Ginoo nga nagpakatao. Pagkasikat na niya, na-attracted si Sakeo. Gusto siyang mutan-aw ni Kristo. Niya kay daghan man kay mga tao. Mo tong ning hago siyag sakas kahoy. Mura ba gi-attract siya ba? Sama sad sa kwarta mo attract man sana. Sama sad sa gahom, mo attract na siya. Nya unsa may ma-attractan sa gahom? Corruption. Mo attract gina siya corruption. Kana bang sigurua ang imong kaugalingon? Kuhaani para sa imong kaugalingon. Mao man ay corruption in terms of power and finances. Mao na nga si Sakeo na attracted man ni Jesus, ni attract sad si Jesus og sakripisyo. Ni sakripisyo og sakas kahoy si Sakeo. Kay si Jesus man gud kung ma-attract kaniya, malipay kag mo sakripisyo. In general, ang Ginoo kung musugod na tagsunod niya nya ma-attracted na ta ba, maibog na ta niya, tudluan ta niya sa pagsakripisyo. Pero arigan ka ma-attracted sa gahom ug bahandi, tudluan kaniya pagpahayahay. Munang naaroy mga talks kita makita sa social media, kita hapit or sobra baka katunga sa mga Pilipinos, galisod og kaon, galisod og tukod og balay, wa gani mga sakyanan, managkapyot anang sakyanan para lang maka adtos trabahoan, samtang ang mga kurakot nato nga mga opisyalis na nagsakay anang ilang mga SUV, nagsakay anang ilang mga helicopters, ilang mga jets, mga yate, liluan. Bitaw. Lilingay mong tupad, inana kay SUV. Ingna. Natingali dia pipila, pero sagaran habal-habal, mga pansakyan, tricycle. Ang kadaghanan, muna, mukurakot gina siya. Salamat sa mga nagrally, labi na gyud sa Iglesia ni Kristo, kay gitagaag higayon ba, venue nga ma-attracted ang mga tao
ma-attracted ang ato mga leaders, ma-shaken ang ilang gitawag og stability in power. Nakahinomdom sila nga, hala, ang ako maning employers, nagrally naman ning akong employers, nagtigom naman ni sila, na natandog sila. Mao na nga si Saldico, pagkahibaw niya nga hisgutan na nigmayo ako nga ani, gaangat pa lang ang rally, sa ako laning basa, ako laning opinion, dili ni mo ikamatuoran, tingali. Pero mo'y akong basa ba, nga nagkaduol na ang dako kayong rally, daghan na kayong ni-promise, niya kanira bang Iglesia ni Cristo, KOGC, unsa pa na, GIL, mga maisog, o guban pang mga grupo, apil na mga retired general, pasiugda, rally. Kuan kay ni, kulba kay ni, kay paminawon man ni sa tibuok kalibutan, ang ato mga OFW nagmonitor ani hapit di mga tug ang uban kay ngano man naghuna-huna pod sila nga manindot unta ang among Pilipinas kay tuwa dito ako mga anak, tuwa dito ako mga pag-umangkon, unsa nalay kaugmaon kung magpadayon ning dako kaing korupsyon pangawat dinhi sa Pilipinas na wa nay pag-asa ang tourism, wa nay pag-asa ang ato mga business sector, wa na infrastructures, wa na hastang atong edukasyon, gibiyaan na ta sa atong mga silingang nasod. Nag-goal sad ang mga OFW. Ngani na inisulti nato nga lawyer diha sa rally nga ang gisaligan na lang kuno ros Pilipinas nga income ang remittance sa mga OFW. Mao na lay gisaligan. Wa na tay income sa tourism, alkansi na, wa na tay income sa atong infrastructure, sa atong mga business, sa atong mga budget gani negative na ta kanunay, sige na lang tag-utang, sige utang mag-average og 2 trillion ang utangon kada tuig. Grabe kayo. So nagmonitor sila ani. Ug salamat sa nangulos rally labi na sa Iglesia ni Cristo. Ako Katoliko man ko, in support of this, pero wa man sad mulihok ang atong, wa man magpa frontline ang atong simbahan, atong mga leaders, ato lang sang respetuhan ang ilang desisyon. Ako isip Filipino, di na kumutan-aw aning relihiyon, ang ako ba unsay epekto. Si Saldico nga naa sa ilang triad of authority in relation to financial kuan nato dinis nasod ni sulti few days or 2 days before sa rally. Ang tawag doon ni Piait. Ug iyang gisulti nga ang kadtong mga witnesses nga nagsulti nga si Romualdez, Speaker Romualdez og si Bongbong Marcos maogi nagdesisyon sa pag-insert ani mga anomalya sa atong budget ug migasto niini. Maisugon siyang nisulti ana sa iyang video nga karon gisaw-an na sa daghang mga komentaryo. Pero basta iyang gisulti. Ngano man kay kahibaw man siya nga inigrally ug di siya mosulti, patay gid siya. Siya gyud sumsuman kay siya na may giduot sa ni Marcos og ni Bongbong Marcos og ni Romualdez. Wa man sila'y apil. Si Saldico na may author tanan, nisulti siya. Ingon siya, ngigagod. Wa manggi ko, matod pa niya ko no, wa manggani ko'y nadawat, naa manggani tanan ninyo, 56 billion ba to iyang gisgutan? So, nagkuanay na sila. Naukay ba? Naukay. Kay kaning mga kurakot, basta ibutyag na nimong ilang apan, mga ratol na sila. Maratol. O ang pinakadako nga pasabog nga kagabi akong gitanaw, gabi isa to ni Sulti, mao ang iyang igsuon ni Bongbong Marcos nga si Senador Aimee Marcos. In public, tanawan niyo sa social media, giangko niya nga ang akong igsuon adik sa drugas. Gagmay pa mi naa na siya batasan sa pagkabadlungon.
Nana siya batasan sa pagkabisyoso. Ni gamit na nagdrugas, ilad-ilaron lang ilad-ilaron lang among papa. Nya sa ilang paningkamot nga maulian siya, giparihab, gipatambalan, paningkamot nga maulian kay may man sa kay ekonomuda og paluoy-luoy hangtod gyud nga ilang gitabangan kay naaman sila sa politika nga makalingkod og mga posisyon ug wa gidamha giswerte gyud nakalingkod gyud pagka presidente. Mao nang nagmahay kuno siya si Aimee. Siya pagigasulti nga, hala, pangasawa, minyo ina imong uyab si Lisa kay para ka yang unahon kuno matigayon. Sus, nagjoy naman hinuong duha sa pagkalulong sa drugas. Yan ang gisulti. Og naapil ng ilang mga anak, hasta pang iyang mga anak. Nay nangutana nako, Padre, kaya akong gipasahan sa link ba. Kaya mura kong nangurog, mura kong namugnaw. Kapait og tinuod ni ang nangulo namo usa ka adik. Gisulti na ni President Duterte nga adik na. Ang resulta giprisos President Duterte. Gani gisulti sana ni Aimee Marcos. Paglingkod pa lang ni President Duterte 2016 na apil dayon sa listahan sa mga adik si Bongbong Marcos. Ug hapit na lang kuno siya muluhod sa atubangan ni President Duterte nga ayaw lang usa in taon aksyon ni ang akong igsuon. Ug nisugot lang sa kuno President Duterte. Kay suod man sila. Hapit kuno siya muluhod. Kulbaan kay siya. Ug sakto gitong iyong President Duterte, pagtan-aw na lista, apil na siya. Muna na inangutana nako, Padre, tinuod ka ning gisulti ni Aimee o pamulitika lang ni? Nako, ambot lang. Pero kung akong basahon sa akong ubos nga opinion, kanang pamulitika, mangita ginagpaagi nga musulti siya, nga dili siya mauwawan. Kanang pamulitika ba nga muhumot siya. Pero ang giangko ni Aimee, Senador Aimee Marcos, dakong kauwawa nila. Dako kanang iyang revelasyon kay igsuon man gid siya ni Bongbong Marcos. Nagtubo man gid siya nya siya pagani ekonomoy ni pagkamatay siyang papa, mura na siya papa og igsuon ni Bongbong Marcos. Ang iyang giangkon karon, dako kay kauwawa nila. Gani ni hangyo siya, bungit, mamiya na ta, mamauli na ta, magpagamot ka. Unahin mo yung kalusugan mo. Hindi nakita ang aking kapatid. Nga 3 years na di silang wa siya tagda. Pagdaog pa lang ni Bongbong Marcos, wa na siya tagda. Kay before paganis eleksyon kuno ni suyop na sa Bongbong Marcos. Iyan na nang giangkon. Mga igsoon, yampo nato. Pagkalisod, o kining maong kamatuoran dawaton, nga for 3 years, for almost 4 years, ang atong nasod, gipanguluhan og usa ka drug addict. Kung tinuod ni pagkapait. Ako na ako'y daghang kailang adik sa lain-laing paagi, adik sa sugal, adik sa babay, aning kaulag, adik aning ni ang drugas, adik sa pagpangawat, adik sa kwarta, nakasuway ko aning tanan nga nakuyog ni nako sa akong kinabuhi. Dili sayon, mahagba yun ang imong mga maayong tumong. Malusno yun ang mga maayo nimong gipanday. Sama ning atong scaffoldings. Tanawan atong scaffoldings. Ug nalay usa dihang adik. Lusno gina. Nay usa dihang huyang, bakit kani magong adik huyang og baruganan dili na makig-cooperate. Mao di ay nga si Sara na impeach matod pa ni Aimee. Mao di ay nga napriso si President Duterte tuan na ICC tungod ana diyang pagka-adik siyang igsuon. Kaluoy sa nasod.
Mao di ay nga wa na tay mga budget karon para sa atong flood control nga siguro gyud nga maka-flood control tungod ay ang pagkaadik. Kaluoy nato. Ana. Muna kamong na nagrally naa diha sa ground o kitang nagrally nga niya sa social media isinggit ka nato ni oy. Hunongan na ni. Hunongan na ning inyong kabuang. Maluoy sa taon mo namong mga Pilipinos, labi na gyud sa purtig yung lisura. Kini karong nangaanod sa baha, nangamatay mga inosente. Kining atong giatubang karon dinhi, dili ni nato himuong tourist attraction nga bisitahon nato nya magsigitag picture-picture. Dili sa yon tan-aon ang nangaanod sa baha ug nangamatay. Dili sayon paminawon ang narrative nga kami pa der nagtan-aw mi dinhi dihay naanod nagsakay siyang balay gasingon tabang. Sayon ba na nimo tan-awon? Ibutang imong kaugalingog ikaw ditoy naanod sa baha. Nanigkamot kang naay mo tabang nimo no tan-aw la sa sila ang magmutugpa mi anang baha. Pila ka bukron wa pa makit-e nga taga dinhi gis atong parokya. Pila ka karon ang muhilak pa, hisdot lang kag baha, muhilak na. Kay ang iyang anak nawag tanggikan sa iyang kamot paghasmag sa flash flood. Nya, padayonon taning maong administrasyon, di na oy, hunongon tanan ni ilisa nato, naidaghang mga buotang Pilipinos, naidaghan nga mga sinsiro nga mga Pilipinos, naidaghan mga heroic nga mga kauban dinhi sa atong nasod, iilis na nato. Mao na hangyo lang ni nato ba? Ang wa ron magtingog-tingog ug wa agi gibuhat nga aksyon nga mao sa atong supreme power, mao man ang Supreme Court ug ang atong military. Palihog tabanga ang hapit na malusno natong nasod. Luoy na kaita. Karon di naman ni naay USIC Secretary kanas Claire Castro, iyagya pong giguba na sad si Amy Marcos, kahilas gud taon nimo Claire. Igsuo na gid na, maguwang na, nagatima na siyang manghod, nya mo na nagisulti, imo pag yung ingnon nga tuo mo ana. Mga igsuon, matod pa diri sa atong ebanghelyo, ang kaluwasan na hitabo karon dayon ani diyon sa ni pagsulting Kristo. Karong adlawa miabot ang kaluwasan niining balaya. Third day karon sa rally, hinaot unta karong adlawa maabot unta ang kaluwasan niining nasura. Lingiyay mong tupad ing na kanang slot makaluwas ka na ing na ba ing na kanang slot ni Padre Ziano kaluwas ka na o kani ginagmay ra ni nato slot pero sa dako nga konteksto sultihan kamo equivalent ra sad ni siya sa atong ginagmay mga taxes. Ang ginagmay natong taxes mo sakay kag jeep na nakay tax, mo kaon ka na nakay tax, mamalit ka bisag diaper gatas na nakay tax. Kanang gagmay na tong taxes nahimo ng billions and trillions o gikawat na karon sa atong mga leaders. Kaning slot makaluwas kay ngano man sa inyong ginagmay nga gihatag na slots para ning akong mga proyekto isip inyong pare, nakita ninyo nga nag-anam sad og kanindot ang atong simbahanan ug ang atong simbahan sa atong gamay nga pamaagi. Mao na akong isiguro ninyo, di nako usikan ang inyong gitax, spiritual taxes ngadto sa Ginoo nga mao ang slot. Unsa gitoy meaning sa slot? Sacrifice, love, offering, treasure in heaven. Mao sa na nga atong taxes, mao nay atong sakripisyo nga gihatag para sa nasod.
Mao sa na ang atong gugma nga gihatag para sa nasod. Mao sa na itong halad para sa nasod. O mao sa na atong bahandi para sa nasod. Kanilang ato, spiritual lang ning atong slat. Magtinabangay ta. Nagtuo mo og dili ni siya katilingbanon ang atong slat. Katilingbanon kini. Di na ta mosugot nga naapay mga matay na ang Japan ay naaron gi-feature tungod atong ilang experience sa tsunami. No sa ato nag-tsunami ang Japan. Dugay-dugay naman to. Ilang himuan dayon og aksyon. Almost 400 miles ang ilang gihimo rong tsunami wall na porting taasa. Nya wa na nila papuy ang duol-duol pila na ka ektarya nga pulos gyud kakahuyan forest aron ighasmag kuno sa tubig og maigo man ang tsunami wall malapasan at least ma-mitigate ang tubig pagyod sa mga kahoy dagkong kahoy kita diri gipamutol man kahoy nya wa man tay wall aperting hasmaga. Mayon ta makasugod na ta karon, ilisa nato ang ato mga leaders nga way pagmahal, mga leaders nga na-corrupted by their powers, aron dili sila mo-corrupt absolutely. Ilisa nato mga Diosnon. Inkaw saong na pagpili pader, atong ipiyal sa Ginoo og kita og ang atong mga naas gahom. Musalig ta nga duna pagid ni paglaom, duna pagid ni kaluwasan. Nindog ta. Mga igsuon, sa panagtagbo sa atong Ginoo og ni Sakeyo, makita nato ang tinuod na kaluwasan og kaluoy nga Diosnon. Busa malaumon kitang moingon, Diosnong kaluoy, panalangini kami. Diosnong kaluoy, panalangini kami. Nga ang simbahan padayon nga mohangop kanila nga nangitag pasaylo og kalinaw sulod sa kaugalingon, magampo kita sa Ginoo. Dios nong kaluoy, panalangini kami. Nga ila nga sila nga nagpatigayon og adunay pabrika, magmanggihatagon og magmakiangayon, magampo kita sa Ginoo. Dios nong kaluoy, panalangini kami. Nga maandam kita sa pagdawat sa Ginoo, sa bisan unsang taknaa, siya mo abot sa atong kinabuhi, ug tugutan nato siya, nga mopuyo dinhi kanato, magampo kita sa Ginoo. Dios nong kaluoy, panalangini kami. Nga ang mga masakiton, makakita sa makaluwas nga krus ni Kristo, diha sa ilang mga pagsulay ug mga pag-antos, magampo kita sa Ginoo. Dios nong kaluoy, panalangini kami. Nga si Halangdong Chukilo kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Dios nong kaluoy, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa Pangama ug paggiyan nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa ato mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Dios nong kaluoy, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa ato mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nila mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Dios nong kaluoy, panalangini kami. Nga ang mga nangamatay, magantihan sa kalipayng dayon dito sa kinabuhi, sa kalibutan nga moabot,
Magampo kita sa Ginoo. Diyos Diyos nung nung kaluoy, kaluoy, panalangin kami. Diyos among maluluyon og mahigugmaong amahan, dawata kining among mga pagampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Langit mo na muaman, among tigasan, ang kang Kristong pinabuhi, aming bayan, ni mong mga binuhat, bayad sa mong kasaypanan, dawatan ni muha, damong kaluwasan, dawatan ni muha, damong kaluwasan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang sa Puslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, itugot nga ang mga gasa nga among gihalad magdugang sa among gugma kanimo ug magdala kanamo nganha sa kinabuhing tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan. Dayon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo malawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan,
ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay. Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubagit nganhon. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santiago Apostol, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug biha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok
samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Atong ipakita ang atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita.
O Ginoo, ang Eucharistia nga among gisaulog aron paghandom sa among Ginoong Hesus, mutabang unta sa pagpatubo sa among gugma kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga kalag nga atong gipamisahan ni atong adlaw sa minatay. O Amahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot, among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw uban sa tanang mga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy dawata ang among pagampo aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin, mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo, hangtod nga maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo, niadtong adlaw kanusa magkatigom kaming tanan, uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo ug ang kahayag naway pagkapalong mudan-ag unta kanila hangtod sa kahangturan. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga kaluwasan. Pero mag-agad ni sa atong paghinulsol o pagbiya sa atong mga sala. Salamat sa mga mahinulsolon og naliwat ni Sakeo nga manghatag na og kwarta ngadtos nanginahanglan ang namalit natog mga slots. Padayon tagpalit sa atong grace tag 100 pesos per slot. Nya na ay 70 slot challenge nga tag 7,000. Ang atong PPSC para sa atong mga proyekto dinhi tag 100 pesos pod ni siya o niya na ay challenge nga 162 slot challenge tag 16,200 per challenge. Ang atong DPR para sa atong itukod na nirog mga balay sa mga nawagtangag balay, mutarget tag mga 15 to 20 ka balay, tag 100 pesos gihapon ang kada slot. So sa ako sang birthday karong November 24, ako sa mong gihangyo nga pahinungod niyo sa kong birthday, slot lang gyapon. So ayaw mo greet na kog happy birthday basta wa mo'y palitog slot. May uban proud na kay mo greet nako, Pader, happy birthday. Nya muhonghong, pwede installment nako. Unsa installment? Ako lang tagsa og slot nako. Okay ra na oy. Ano ganda. Basig di niya ko ka-greet Pader kay di pa kabot og tulo ka slot nako. Okay ra bisan gani wa kay ihatag. Joke ra man ang ako dang tinuod. Unya, support mo ha sa atong fundraising concert kaning Sweet Notes karong December 14. Ari ni dinhi sa luyo sa atong simbahan kanang dako na turong hawan diha. Gampo tang maayo ang panahon, maayo ang sitwasyon. December 14, Sunday sa gabi. Wa tay misa sa alas 7 sa gabi. On Sunday alas 5 ra atong katapusang misa karong December 14. Ang ticket, ang gold tag 3,000 anas atubangan na palingkoron. Ang silver tag 2,000 likod sa atubangan. Ang bronze way lamisa nya ato pagyus likod sa silver tag 1,000. Ang general admission ato na ginisluyo tag 300 pesos. Kamo mga online parishioners o gusto sad mo nga mutan-aw, connect ra mo namo nya hatag mo sa inyong share o patakibawg tagpila o siguruan lang sad inyong gold no. Ang gold na lang mo'y bayari o nya maningkamot nga ato sang mong matagaag link para murabag pay-per-view. Amot pwede ba ka na no? Pay-per-view. Murag boxing ba? Manay pay-per-view.
Pero sige lang, basta kani ato ning fundraising, mausad niya ang ato na lang Christmas party o gathering, murag reunion as a parish. So gi-encourage nako ang tanang parishioners, manganhita, kamong nahigugma simbahan, manganhita, mamalita og ticket, mo-join ta sa atong kalihukan. Mao na ni ang atong Christmas gathering nga gihimong fundraising para sa atong simbahan o sa atong kaigsuonan nga nanginahanglan. Ang Ginoo manaa kaninyo Mana usab kanila. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.